lang hilin eh. Pagkatapos sa Manila, Ako na. Mga late na yun. Kaya kuha na mas diyan. Kung binira din yan. Nakuha na sa ko dito. Diyan mo si Mitchell baka. Si Mitchell, oy. Masa dako na. sama-sama. Kung si Mitchell bitog dako na bijaan. Ba't sa bijaan ni mo nagsusupa? So, ipili mo ko itong 5 kakatuig nga na kang Lixiano. Para gabi eh. Asa magkamudog? Tatay. So. Mala. Tatay, bitog kumudug. Ayaw. Wala magod ko ng buwag. Awa dyan. Paglarga na dyan ko Manila ng buwag nila dug. Ako na bitawa na kalibni. Katong libang sa isa. Kumudug ko na nagtatay. Bitaw. Tapos puro na, memories ni sa una ko no. Maluwis ang Lixian. Alam ko ng buwag. Pag nila ka nag Manila. Kuning buwag lisan na eh. So, Dug, bitaw ko nila nanay. Gabi. tutong bay katang taas pa no. Saka naman ito sinag-sunog. Sila sunod. Dito sila sa karakaan. Sulog. Ako sala tapad ko na nagtatay. Mo de Lixian. Mingaw kasi mo mabe. Mingaw, uy. Mingaw ka aso. Ako na na sila nagbuwag-buwag. Sige, mingaw na. Saan na be? Nag-broken ba? Ako. Luoy ko na sila. Paano ko siya? Labi mo kasi naman. So, pwede mo sa dan halita. Pinagos. Itlog. Takan. Oh, lagatan. Bi, kabalikan ka di. Kabalikan ka sa Maribok di pa. Ay, mas kuya man. Hapit na magbakasyon. Pero, hindi mingaw kasi mong classmate. Na. Napos na na, mingawan pagka na eh. No, pero ay nga naman dyan ang estudyante. May excited naman ka makakita sa mga classmate binon. Excited na. Malipay na sa magduduwa. Adat ko, madagandagan naman po na. So, gilamang kay hapit na magbakasyon. Aso pala bidagandagan. Di mo bahit, be? Nailin. Ban ka? Nailin. Buban ka sa eskwela? Lapi nailin. I love you, Pud. Bino, gamingaw kasi mong classmate mo. Si Angel, no? Si Terence po. Hindi nga nagtubig ay. Bali, bali-bali. Mana ko. Pating tanan gipang mingaw. Ti, bali-bali. Kasi naghatag na nice lagi. Katong na nagpadagbag pag nagbagyo. Ito? Kalimot ko. Naghatag og bag pag nagbagyo. Das mo ni ka ready na asa ka na sa katunong. Kuha ka itong nanghatag gano'n. Asa ka man ka? Sana mo? Ha? Sakto sa hamad ba? Balhabal? Kaduhaon. Si Emin, di mo na pwede. Bibot sa baka. Di mo na kamakasakay. Magdumi na. Nagdali pa maghipos kahit sa tamangundoy. Bali, kaya nga tapos undi ko pa sila.Ili-libi to mo. Nakapapaway pagkain. Sayang. Sa kain ta. Sa kakutsihan. Ito mo sa kauras yung maglaba to. Ay mo laba. Suot nimo de. Ay mo laba day. Maglaba to. Mong nagdali. Saan na ko mamiri nailin? Tugay pag mamiri adlas mamiri October. Se. Kaya may pabalik ko tas kaduhan. Kitiri og si Lixian da si Amy og si Monica. Piwa wala ka nanood live eh. Ilajan pa na. Si Hara Bastiri, wala man magtingo. Mingaw na pag family house. Tika? Anas mo rami man kanunay. Lipstikan. Ngalan mo sa lipstikan, yung ilipan mo sa lipstikan. Nang ba lipstick na rin ako dito ko. Sa lipstickan. Kasi habang sa akin, mapiro na lang ha. Lipstikan. Hindi daw. Umipay siya dyan eh. Den. Ha. Ito. Sa mana. Ha? Bakit siya ang marasak matasa? Nakay customer lang yung kailangan. Ikaw. Katay mong sabatos eh. Puti. Doon. Umito na ba sa school? Gusto kay bakasyon eh. Ha? Gusto kay bakasyon. Sundan? Mars. Sapatos ka puti. Hindi naman good magbakasyon og March. Magpatsikap malistiri. Sabay makatadiliksian. Kung inuho ko yan. Nagidris man pud mo. Ako may mag... Sa puso. Sila kilid na eh. Ipasama ko naman. Sila di sana eh. Nari, wala ka rin. Sorry, di sinang. Ha? Wala rin ito ni SPG. Dang! SPG. Napay kasod lang rin. Ito, masuksok rin kayong bagong sapatos mo. Ako yung taraka. Kung gato pang baon nga dako ra puto kadyo. Ito yung naman ang ginong brown. Dako butang. Isa. Regalo, mausa. Ha? Katong sa regalo ka ron. Yan, Marte, ano mo? Gabi. Di bagus sa gilatanan. Hala tiri, makan mo na tiri. Lipakan. Tiri dyan, Bis na ni ka mo. Tiri, sa dasang baga
Leksian. Pagka-graduantir. Ala. Pagani, agay mo lalo ay nang prinsa. Lagazid. Ginuko. Pagsiliksian. Pinailin. Pagsiliksian din mo kisan. Love you na Love you dahil kisiliksian ka. Di mo na siya pwede gimatog, di madari isang malita. Di mo na isang kalipay na ito. Bis ka na na. Nebis ka na. Balik ang tubig ito. Love you ko no, be. Na, mabili na po sa gana. Pero nasod. Hoy dito. Hoy, di na mo magbahin-bahin. Kaya ka na labas leksian. Tagbuon na silang ijaan sa dao. Magbugag na sila sa dao. Diyan na ba? Kalisang bagi yung sarana. Bang siya. Diyan ang apuan. Aw, apuan di ay. Love you na Pansuli. Ilin. I love you, Day. Lagi. Kamu kuloy nga na ito sa paso. Unsan niya sa vlog na Ilin. Sita pero may pumunta kakaw. Si Zatir nga mag-jacket, di nga ratir kay Kyotel. Picture lagi vlog na nanahon na. Parehara ba mo sa nina di ay. Murag tagalang nasod lagi sliksian. Iskin. Anak mo naging dyan. Sila na, anak ko. Igliwat man ang hamdan ng no. Hala, nagsalita ka kita tere. Nanas mami. Si Hamdan nga naghihapon og naw, ha? Nanas mami rigwa na Ilin. Inas mama purami. Ita purami sa inig sa vlog. Ang inas mami rigwa na Ilin. Siya? Ha? Kiri ka na gulang. Tusan mo na. Sapatos laging puti kay magpiir ba na sila kinahanglan mo dito. Bakasyon lagi. Kadala mang kurami ng sapatos umuhan sa rumi. Tama ka ne? Kani pa kana hamay sang bagay, makbag. Kay umay ra kan check up. Kaya importante. Kana kay okay ra na isuot kay na bagay ra mo sa. Oh, lasot na. So, tapos namin dyan. Vlog. Sabay mga kaon. Sabay kaon. Fibers ul pagod sa siya baby pa. I love you, Day. Dahil sino ka? Iba pa katuig. Kasi mo pa nang alagali, mo pa nang sinapatusan. Dajan. Kaya na sila gituduan ning Mazuli. Kamu rin sila ni. Kamu lagi na mo inis sa nini. Kamu na naman udlay. Di, kamu ko sa sila sakit. Eh, kalungan. Hala, Day, ito lang leksian. Hala na. Na para pa ijang hunlan. Doon pa na. Barbie dai. Ang hamag imong Mickey Mouse. Gusto na dito. Ang sandal bibi, ibilin. Katong sandal puti. Bilin ra. Naibilin sa man ko, no? Bilin sa laman to. Kaya isa mang pag-umalis hindi siguro. Sige, suot na natin. Ipadaan naman tong mamahay tani mo. pang tiim mo na? Mo, isang isuo. Mo, sa pagkatong sa lain, mapurma. Ay, katong ay sa. Hamal ito. Dalan, kasi na kami bitbitin ra. Hamal sandal. Sandas? Dili, suda tari, be. Tanaw ko, te. Basig marang, te. Karong magsandal na siya. Ganaan sa magsandal? Okay lang po ng rapper. Okay na pala rabe. Nainan. Nagama. Sagdi, magsakay rabbit daw sila sa van. Diyan nga po so, litso na daw. Di naman na sila manuris ko. Amo ka. Ilahin man ang panuroy. Original ra ba? Kaya nagkimpang-kimpang na sa Julie. Jawas, de, sandal. Tikod. Ito na, nandito. Isang des ang ba? Ay, nato tayo na. Dalan ng te. Kay kuan, simbar ba na sila? Simba. Oh, nagkagubo to kung saan pag prepare sungay ni nanay. Pangat pa din na Ilin. Lagi, lamig na na isuot ka rin, may isuot. Wala ka na po. Ayun sa ano si Gabriel. Labay no, sandal. Na, katulong sandal. Really boy. Kasi na Ilin. Napasta sa tiri ko. Bagay lagi na at magwapa Isip na ba? mo dyan. Ay, ginoon yung mga kaliwat na reston. Kasi pagampin yung biyahe na siya. Nararamit ang haway, sobra-sobra. Puro na rin eh. Lagi ako na. Kasaksak ko na rin. Hindi, makabuling laman. Wala naman. May kubag ito kung tuyo na. Isa mo gina, mga hinatag natin, meron yung mga bago. Hidani sa isang bagong regalo. Yan, ibutas bagira yan ka. Dati ko tubig kay Butang ma. Madali. Dali ko bisa ka basong tubig. Sampit mo. Ha? Mukhang sampit mo. Sapit kag sugo. Di ka manood live eh. Kaya ang paggangan si Alexia. Kapag lips ni mo na. Amen! Wala ni sa book, pipi, kailan? Lagi. Bang ni sa book, magdakang sinilas, em no? Dali na, nakap na. Wala mo sinilas. Or makwit. Lami si Jagba. Mura si Jagba. Murag na si Jas. Ting nasod. Bansa. Sa jacket ba? Picture kami ha. Nasod.
Magpa-picture ka nga ng jacket, mag-picture po niya jacket. Bisa man ang jacket. Natag ko, inadal ko sa ko. Panaon, warag ko an ko rin. Nga na, may mag-suris mo, pero di itong naman. Murag nas kuan nas. Kung ano saan, di ba nasa nila sa dita? Nas nurli. Rihaman tabi. Aris naman sa sama, ma. Yari sa mga nga, ay isa. Pag di ako dyan, malik ko sa bato, mahubong isa eh. Sakto lagi na kay gamot sa dao. Ipasa man na nimo. Si Bao. Dere, kasi gula pa na yung pakbag, te. Lawasan na lang, dito sa may baliran din eh. Hindi na ka. Kaya pa pa sa college. Kanan sinila sa bitaw. Palito na na 5,000. Isang saya so katere. Ano na to? Ano to? Lamig karsonis. Ang lagi. Ang bubo ni ko na sa amin sila sa dinday katong Yung nagbluman mo duha. Kauubo laman, lamig karsonis, pero nakaubo. Oo man. Kumay bakus. Dalawang buday. Bakit sa tubuan? di na bis patos hindi siya na. Hala, Iksi. kaya malikot sandal, be. Kau magpabangan ng mamali ka. Badali bi pag nagsudlay bi. Ano lang sa kabukod, di nga narati, bansa. Lagi. Haman. Haman mo pag ganggang. Kau dali pag kau. Awa pa da. Dalam tuloy ko ba? Kau pa ko. Grabe mo pa tinig. Murag gas kuan. Si Tiri lo basig lo ang bag. Haman mo advantage. Ngon nang giblo man kuno pud mo duha. Nagblo man mong duha. Kaping. Katong pag New Year, naman yung Sa uli ba kay may isa pa. Bitaw. Hindi man siya magkuhan. Di man mi magkawin na to. Kami may mga siri si Ami malay na sa. Aksitiling sumuni kasi may agi lang sa kabag story ra. Ano na pinain? Love you dai. bisa ka sa rakaan daw, mura mo Ko sa driver ko. Usang adlaw adlaw ni tulo. tulog. Ano mo stili? Kahit pa man. Kahit pa makunti. Muapas mo ko ni ka-5 nila buntag. Ay, ikaw mo ba ni Tire? Hindi 5 buntag na ko ini. Ato kag puti. Birthday ba dyan ang buli ni ka-5. Ikaw, ba? Birthday purong pitjoy wa may kuan. Appointment. Ako ka. Ala lamig sinina na di sapo. Ala ang ako ra ba ni pili na Alexi. Sabi maihag bisong. Yan pa na. Unsa may 500. Nawa ko na ganyang mapukot. Muna ka. Ang imong date. Sa taas. Nagtundo nagmuntog gyag bagyo. Ano kay ka na ito? Kaya man, ito lang pag-irban ka. Kapag sa pugang ka, pugang yaman. Driver na. Banganan ra. Huwag na meron ng Para pila ka driver mo gadon. Kapangitag pugang ka. Ano? Dali, dali Ibabangan na na laman, di na maghirban. Kaya laban sa utong hirban, sakit sa dani. Puro mo dyan mga layas lang, puro mo dyan na mamalik. Dahang prepare. Watog Amerika. Bitawag, bakasan bitaw lagi isab na bitaw. Kau pugang ka. Amarin mo mapa. Mayra. Asan ta daw ni? Gamay ra, itong soyan. Ko. Lupi kang liksi, oh. Alas liksi biara. Dahil lubag sa nina kay Lasula. Ano di ko pili ba? Ako yung pili. Hindi ka magtutuban. Kung nagtutuban makarga nga, dahil habang babag. Sige ba pinagtuban? Sino na yung ginagaw? Pabili ng mga pikas sapatos. Ay, si Tire na bakuan. Takot na ko kayo. Sumunod ka may magkuhan. Mamalisa. Eh, di ba mo na kami dyan gamit niya abot sa ubay. Sa wala ka sa ako. Oh. Ano ka mo? Ano man? Nabiyan to. Hani man to? Buwan sa tuloy ko na naman ikaw si... Ha? Ha? Pinsa? Anong gibog dire? Say bugoma. Say gumi. Ano? Last pink na kuan. Ibo na mo lang gamit. Wala ba sila kuno? Kasi to ana. Kasi to ana. Wa pa na, pasi ito yung mga katubangan. Pupagay binilakaw. Wa pa lagi eh. Nagkaon man. Ano ba na? Tunda na. Lipstick yan, nasa imi Florme. Ay, ginoo ko ko. Oh, Lexi, ano? Tuwang bayo. Sige, tingnan na natin mo. So, may mingaw kay, mutanda kami na to. Butangin mo sa Hili, depende mo mo ako na sa Yung tika na yun. Tani. Pagkatanda ko, makangato ko. Napitigang may gamay mo ng plastic Ano mo. ko kawa? Kagmay. Ikag. Ay, kagusang ko. Dami mo rin ang bukay, kung nga na, musulong. Mga samdan. Sigdumog ni ay sa sauna. Kasi pag kita ito bataan. Namong gihapon ron.
Grade 1 na, pa. Kinder pa. Hindi pa. Kuha naman eh, 5 manis liksian. Unam na to samdan. Unam si Handan. Ano naman maglabad lagi mo ko? Nakakasinilas. Hindi mo kasaluyan. Hindi ba? Ang kawaton. Kanya naman ito may dadang. Ikinig ang bagsa ka mo. Kawat, be. Bahan mo ni ka. Ikaw din magkas mga bagbag. Kaya magkakasin mabilis sa bahan. Lagi mo lang ganda rin, be. Uso ano na yun. Sakit din na. Imo ka na ba buok? Ha? Balik siya may daghan. Ano? Ikaw rin si Ana. Balik siya na yung Ano mo ka nagkaman yung gamit? Ang Ano mo kasama pa doon? Di, kayo dito naman na si Jam. Sila na Nakatiri. June pa man na si Jam. Kana ka tere diyan na kali sa may tanga ako. Ano na ba? Unsa na ba ka na ba? Di mo man na. Huy, kanang po din ni Tire. Isod na kang Monica. Di mo na. Dito naman tanan. At sa kang Monica ibutang. Kuleng, kaya magwa na to na. Flor, tanaw Flor, ibili na kong ng folder. Isod sa bag ni Monica nga puwa. Data na yung Amy. Giligi. Lagi bitaw. Isod. Kita na mas cardio. Matapos mo na ako. Baatuan ka sa cardio balik. Oo. Sabi na pagkagay pa da. Bigyan ako. Gusto ko makapasok kuhan. Pangitag record. Isod na mas bag ni Monica oh. Kay mga gamit ni Monica to ha. Ano na ah. Atos, be. Atos mga brown. Natanawa lagi. Oo nga. Ato lagi ibuwag. Lagi, di mo kong kay. Kasi ibuwag ng mga papel kay lazo ra ba? Di, ko ano yung pagtampaw. Mawala lagi. Di ba daw naman na tanan din? Nay bag ni Monica luwag oh. Isod na imong Magkuhan lagi na ni. Kalis brown nga. Kung ano mag-brown, dahil gilain na to. Ang Ano tamo po? ni sa dai katong sa lang tamo Ano padala na? mo. Wala na inuman. Para bukay ba kasi pangin naman dana. Kabri ba nagportahan? Kuchinta. Asa ang mga jo? Ato. Bilo sali. Na, ibayad lagi. Sinta mo lang na. Napunada lagi ang Liba bilo sa Igo na ni. anay. Siyon ko pag sidula. Pila po sidula. Wata. Kunan din ito. Agad tiyatag oh. Atagay sa kuhan. Maraming kabut-kabut. Pwede na yung balik na. Atagay sa... Agad tiyatag na eh. Kade. Mo to lagi ko munisipyo. Yahan na girin yung agahang sulipin ay di mo na kuha ko para magbayad po ko buhis sa juta. Tuwabay na. Ada pangilak-hilak, ha? Yung mama, Yami na ka? nangitag kwarta, yung mama. Sige, kau na ka. Upload ka ba ban? Nabsa nagbaki. Bisa anak po sa tayo. Sir! Umuwi nag-jacket doon siya. Init na. Upa. Napuro mo agiter. Sige. Napo. Asa man akas bukid lagi, oh. Magbahan na sila. Ay, naradyo ni pangguba ang kasada, wadyo ba? Isa ng cellphone bag. Hawid-hawid. Radyo nga di pangguba kay napi pag mga ganda. Iyo, gabi. Sa di. Uli na diksiyan sa ribok. Gabi. Sa guba, bijaan. Tapi sa gabi sa gabi, kasi naman tibok eh. Opa. Cellphone. Hello, kaya mo, hello, kaya ako nakabukay. Ay, katitin na yun. Oh, agiya ka, munisipal na po dyan na yun. Tabot-tabot mo siya. Graba.